Moabot sa 16 ka mga taong nalambigit sa gidiling drugas ug sa sugal ang nadakpan sa gihimo ka anti-criminality campaign sa Talisay City Police sa mga barangay Tanke o sa San Roque. Si Police Lieutenant Colonel Ipriam paguyod ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Bingon nga gihimo nila ang pagpahigayon sa sunod-sunod nga operasyon ug agresibong pagpatrolya sa duha ka barangay. Unang nasikop atol sa pagpahigayon sa bypass operation si alias Nonoy ug ang kauban nini. Nakuhaan sila ginudahang shabu na nagtimbang og 62 grams nga gibanabanang nagkantidad sa 421,000 pesos. Samtang sa layong operasyon, nasikop ang 42 ug 29 anyos human maaktuhi nga nagpupot o ginaling drugas. Sa layong police operation, nadakpan ang 5 ka mga tao nga nasakpan usab nga nagduwag tungits ug unom usab ang nasikop tungod sa hantak. Ang mga dinakpan gipalhog sa bilangwan nga magatubang og nagkalain-laing kaso.